Usa ka lunhaw nga yuta sa umahan nga adunay mga laray sa mga tanom nga nag-abot sa layo. Usa ka mag-uuma si Sarah, nagapuliki sa pag-atiman sa iyang mga tanom. Sa kasing-kasing sa mga komunidad sa agrikultura, diin ang yuta nagtagbo sa langit. Nahimutang ang usa ka kalibutan sa kabag-uhan ug pagtubo. Karon, amo gisugid ug i-explore ang intersection sa teknolohiya ug pagpahibalo ug pagsubay sa natad sa pagpanguma. Diin ang mga karaan nga gawi ug buhat sa pagpanguma nagtagbo sa modernong mga pag-uswag. Usa ka busy nga Agricultural Technology Expo ang mga mag-umas ug mga researchers nagpundok sa usa ka area nga nagpakita sa mga traktor ug harvester nga makinarya. Hello mga ka-agriculture. Mao din siya ang bagong makinarya nga tractor nga para dali sa process sa atong pag-agriculture sa mga pang-agrikultura o magamit ni siya pang daro. So kini siya man siya iyang parte nga may modaro o mo cultivate sa yuta. Pwede na siya tangtangon, dire dapit, pwede na siya matangtang o pwede pulihan o kanang panghakot or sa likod o pwede na siya butang panghakot or panghakot o humay o man siya para dali pangdaros sa yuta. So arita sa bag-o nga usa nga makinarya nga bag-ong na himo, man siya gitawag og harvester. Man siya ang gihimo para mapadali ang pag-ani sa process sa pag-ani. Man siya kining parte ha, man siya mag-arrange sa humay. So humana ni aris siya, man siya mag-cutting or magputol sa humay. Ari diri man siya mukutkot padung dito. So diri dapit man siya ari na siya may final product ni sa nga ari na mo gawas ang humay. So ang diri dapit ari kining dapita or gani man siya gawasanan sa dagami. So dali ra siya process sa pag-ani. Ang teknolohiya nahimong kasaligang kaalyado sa mga mag-uuma nga nagbag-o sa paagi sa ilang pagtikad sa yuta. Ang mga sensor nga nabutang sa yuta naghatag og real-time nga feedback sa level sa kaumog ug sustansya nga sulod. Parang dyan, unsa may maistorya nimo sa mga bagong naimbento nga makinarya? Dako kog pasalamat ani mga makinarya ha kay mapadali akong pag-uma, mapadali akong pag-harvest ug pagdaro. So, dako kog pasalamat ani makinarya nga bag-o. Salamat. Usa ka laboratorio sa research nga puno sa mga siyentipiko ug pag-analisar sa mga sampol sa yuta ug mga espesimen sa tanom. Apan luyo sa matag paglukso sa teknolohiya, ana ang pundasyon sa pag-research. Ang mga siyentista walay kakapoy nga nagtrabaho aron masabtan ang mga kakuti sa biology sa tanom, kemistriya sa yuta ug mga hinungdan sa kinaiyahan. Ang ilang mga nadiskubrihan naghatag og dalan alang sa mga bag-ong inobasyon, gikan sa mga tanom nga makasugakod sa hulaw ngadto sa eco-friendly nga mga abono. Ang among pag-research nagtumong sa paghatag gahom sa mga mag-uuma sa kabalo nga labaw pasanatan. Pinaagi sa pagtuon sa mga microbial nga komunidad sa yuta ug ang epekto niini sa kahimsog sa tanom. Mahimo naton nga palambo ang malungtarong mga pinaagi sa pagpanguma nga makabenepisyo sa kalikupan ug sa ilawom nga linya. Si Sarah ang mag-uuma gikan sa sinugdanan nagbarog sa kinasang-an sa teknolohiya ug research. Nagunit og cellphone sa usa ka kamot ug usa ka sampol sa yuta sa pikas. Ang mga mag-uuma sama ni Sarah dili lang mga konsumidor sa kabag-uhan apan aktibong partisipante sa paglambo niini. Sa hustong mga kagamitan ug kabalo, makaugmad kita ug mas hayag nga kaugmaon alang sa umaabot nga henerasyon.
Ang adlaw misalop sa ibabaw sa umahan nagdan-ag sa usa ka bulawan nga silaw sa ibabaw sa kaumahan. Sa kanunay nga nag-uswag nga talan-awon sa agrikultura, teknolohiya ug research nga mga haligi sa pag-uswag, gihatagan nila og gahom ang mga mag-uuma sa pagbuntog sa mga hagit, pagpahiangay sa pagbago ug pag-ugmad sa kadagayang nga nahiuyon sa kinaiyahan.